Mauni ang sakyanan. Kada adlaw ni nila sakyan sa taga barangay Himamara o Hinagimitan. Mugawas sila sa barangay, musulod sila sa barangay. Wag ilain nilang sakyan kini nga gamay nga piribot. Oh, kay di po pwede nga yano-yano nimo kay laom kaayo kini nga suba. Ingan lang ni namo og Layog River. Oh, tanawa. Mao ni ang ilang kahimtang dire alabi na yung kasama karon nga ting-uwan dire sa amoa. Kinahanglan ngayon nga mag-ingon-ini gyud sila. Kini nga dapita kita kini o nahimutan kini sa Mahaplag Liti. Inyo ning makita o kinsa toy ganahan mo suway ning piribot nga gamay sa Layog River nga rimo. Pwede mo bisita.